Moto ka nga Volkswagen mosulod lang 71 ka tao. Maglisod. Oh. Maglisod Ang ko na. bachelor, 60 raw bachelor. Oh, silor sa isinta. Tama. 71. 71 ka tao. Ikaw, sito-sito mo ikaw may sakyanan kay Sige. Kaya ka JBNL motor. Oh. No, sito-sito yung kaso challenge ako ni. JBL motor sa. Ano ka duran? Oh, namo kay dito. Pero kani sila, bro. Sito-sito mo na Bakit bro. yung mga sakyanan sila? Ikaw may nahalo ko putana ni. Sige. Buga. Ikip hadlok sa istorbo itong mga pangutana. Subukin. Kailan mo kay Volkswagen no? Volkswagen, Bala ko kailan nakikaraan mo. Bao. Bao sa Ba sa pawisan mo? Ay! Volkswagen. Maman na usaw na. Oh, Volkswagen. hindi ka makaintindi ng bao-bao. Wala mo pero. Pangutana sa kunya pila di ila ninyo karon. Abo taliman na day. Gibalik. Kailan kay Volkswagen no? Ila kayo. Di, wala ko kaila nakadungog ko. Pero moto ka nga Volkswagen mosulod lang 71 ka tao. Maglisod. Oh. Maglisod Ang ko na. bachelor, 60 raw bachelor. Oh, silor sa isinta. Tama. 71. 71 ka tao. Kani sila kay kuan-kuan mo gini. Medyo daran mo gini sa kuha pero kailangan na itong nabag yun sila. Kuya mo gini sa. Mabalo si Kuya Winston yun. Sige raw. Di ba kasi titay uno Oh, ko? 71 ka tao. Katao? Isun sa Volkswagen? Volkswagen. Matino ni mo. Matay. Ako. Kaya gud. Oh, ba't sila pila-sulod na ka ng bus? Sa isinta. Sa kuha lang. Oh. Sa kuha lang. Ah. Sa akin yung tabag ko na? Ah, sige raw. Sa kuha lang. Atong ibase sa tinapaw sinalmon. Kaya kayo. Kaya. Kaya. Oh. Kaya pero nanguban na sa babaw. Wala ipasakyo na ko si Babaw. Oh, sulod lagi tan. Isunod na ko tanas na ta. Oh. Oo, wala yung makatubag lain. Larga na. Sagahan. Larga na. Larga na ta. Kada sila kay kabanggitan mo gini. Kay Masitiro, na Isbutiro, na Daniko, na Starbuck. Larga na. Babalak, paminawa ka na. Katong ingon ako si Sulat, okay ra. Titay, ulo ka tao. Si Titao yun. Bilang kayo. Oh. Kay driver. Yan ako di atbang. Oh. Ang sila gituloy. Kay atbang. Ako di atbang. Nasa likod. Maong nag-69 no, kay sa likod namin nag-69.